sir. Tanggal ko na. Yan. Pila ka adlaw ni siya nga nanit eh, magkanang bati. Depende sa panunod na sir. Saan pagkabalo tayo kung mga anak na? Kung ano dyan, hindi na dyan wala ko na dyan ba? Kada mga panunod mo na, wala, may anak po. Oo. Kana sa bunso na dyan maayong murag, kung ano dyan madali o. Ay mo na ilanan nga mga anak na. Mm. Nga mo panahot man diyan sa hinungdan na. Ay mo nang sa mo na siya. Labi na kulang og exercise, at balik diri aircon ta permanente. Mo na. Mo na. Grabe singot nimo, grabe panunod nimo. Pwede rin magaling ni ininit siguro guyabas. Nagyabas siya na. Pag panunod to dili ba sir? Oh, Wala yung tanan niya gani kanang luit ang tapol. Dukdoko niya kagaon. Kana luya sigurado jud ko ana. Kung kan maminta sir ukon po na sir. Sige lang. Ano, kasawat sa mga bati. So, we're ready to go mato na may hospital kasi hanamot lang ako mga anak na ba o gipanuhot pa lang. But, may nang sure yun, di ba? So, mga ito namin. Tingkuhan ng bata, be? Wala pa, bot. Nanay, nikuhan sa mukha ni mo? O, saan na kayo ko? Lagi, sige, kabala ka. Lagi na rin. Sakto sa bulan na ni sir? Oo, 9 months na. Okay. Okay. Wala nang dikit ang sorry. Hindi man hayang sa kadiyot na. Hayang. Ay ilang ha. Na-stress po ng kortina. Hayang sa kadiyot Ang na. gamay Ay lang dyan ilang kayo, ma'am. ha. Ay, ilang po, ma'am. Taga-tago mo, dili? Opo, tagong. Uy, ano naman yun? Ulo na eh. Ulo na? Yes, it's here. Wala, ulo na, be. Sige, takilid sa wala. Nakilid sa wala. Sige na! Dagan na!